Nagpahigayon og misa si Catholic Church Head Pope Francis sa French War Cemetery sa Rome, Italy, alang sa pagsaulog sa All Souls Day karong adlawa. Una na niining giingon nga ang Nobyembre 2 okasyon sa pag-ampo sa mga nahimo nga biktima sa giyera og kagubot. Dulan 1,900 ang gilubong nga mga sundalo sa French War Cemetery diin sagad kanila mga Moroccan og Algerian nga nakabsan og kinabuhi niatong World War II. Dini sa Pilipinas ang All Souls Day ginasaulog isip paghinumdom sa mga mipanaw nga mahal sa kinabuhi isip paghatag og respeto og bili kanila.